Hello mga ka-listeners, maayong gabi sa tanan no. So kuan ang atong ang drama nga Mangtas part 4 tingali ugma puhonan ako ni siya ma-upload kay nag-edit mo ko sa aning Maribel ba. So panikamutan to ning Maribel nga makuan yun ba, maapas kay kuan hapit na ni matapos mga ka-listener kining drama niya. Muna akong gitrabaho ron niya, grabe katugo na kay ko. So igawin siya no nahuman og edit di na gid makaya ba kay ang mata mo piyong na gid og sige tubog cellphone nami na kay katog ba muna nga ang Mangtas taas man to dugay to kanang i-mix taas pagka kuan ba pag edit no. So ugma po na no, labi na ni Jewelski no, Jewelski no, ay kabalaka no kaya ito ning humano ning Mangtas bisan pag kuan kanang naadlaw nga mo di ko ka-upload sa makaron, di ko ka-upload kay katugo na kay ko. Pero umabot ni punis katapusan. Grabe gid kuan na gid. May na kay katog. So mga ka-listener, si naghanjong nag-request aning drama gyud no, Maribel. Number 1 ana si kuan si Mambel. Mambel. So mao na gid mo hangyat ngan Maribel no. Og si Charles Soily Wong's TV no, mo ni siya nag-comment sa ni na tiwaso na to ni sir ha. Sure ni sir ha to juring humanon kay nindot ra bagpuli aning drama ha. Sinulat gyapon ni Generica Bidad no. Mao gyapon ang nagsulat sa drama ba aning Maribel na ang puli. Kuan sad nindot sad medyo kuan yun kanang may pagka pantasya na siya or may pagka horror nga na ba sa nindot awit sa lilo no, awit sa lilo nindot yun magpakuan ning trailer sila no aron makapaminaw mo trailer ba. So kay balo tadaan no, kay basig magkabanggaan no, basig sa pikas mo ang uban mo comment ra ba po ni sa kang amigo nya ang resulta ani magkapareha kay bisag mag-upload na dire mo na uban kay di man jud makontento bod mo dong pa mas laing channel kay idol request ko sa drama nga ko ano. So kanay nga ang style mao ra ko hinungdan nga matabla mga uploader no, Marius content tungod anang dili maghulat ba og kanang kanos maka-upload sa sumpay mudong sa laing channel no, anto mohangyo nga ang sumpay diya og mubo ra po para sa butang ta lang kang radio vlog dili upload iya ha, so minugbo. So di na po siya makontento to kay mubo ra mudong na po sa anay butang ta lang sa kuha kay tinag-as mudong na po dari nya kay mao ra magunang kwentahan mga ka-listener. Kung ganahan mo di mo mabitin diri mo tinag-as, pero kung katong nagdali adto mo minugbo no, kay kada adlaw to katong minugbo ana na nakasimple. Di pwede nimo nga bali-balihon ang mga uploader tukas-pikas kuan mahog mong guni og magbanggaan ang resulta Marius content tanan mangundang namin tanan. So di ba mga ka-listeners ingana na siya pag pasabot ba. So kay balo mo nga may nag-upload ng drama ha sa Pikas channel, ano mo comment dire nga yap butang to lang Jan Ken pa-request ko kinsay akong pilion. Nana may nag-upload di ato mo comment no, ato mo comment na ako masuko ako masuko katugon lang ko no. Dito mo comment sa nag-upload ng drama ha kung iya nang isugdan siya mo human di ba. Lisod po siya gasugod niya ako yung mahuman. Pastilan. Dapat siya yung mahuman. Mabitan na nga na ikang Bisayang sugilanon yung drama nga
katong Chico Malo, wa man to ni mahuman diyan ay uban ari mo request nako nga Chico Malo. So mo na to kung explanation no nga siya may nagsugod ito, siya ay padayon gawas ng iya tong delito niya ha kay pwede ta mo sugod sinugdanan naa magyapon iya man gitong plano nga padayon kay wa man niya delita, di ba? Pag delito niya tong mga nasugdan niya nga wa niya mahuman, pwede ta to para sa swerteng di malasa. Wa man to niya mahuman. Kung ingon siya nga, yung delito, hindi na kumutiwas, ikaw ipasa na slide. So, pwede ta. Yan na lang nakalisunod, no? So, di na lang ako tas una kong vlog, no? Kay gabi na. Ako rin nagmata. Ang mga kauban na rin nangatog na. Hinanok na rin usa. Hinanok na. Kasi, tapos pika si Manong na to. Hinanok na sad. Ako rin katika-tika, mga kalisunod, no? Pasensya kayo. So, di ito maglangan, no? Puho na po ito mag-istorya sa intro sa Mangtas, no? Part 4. Mapuho na. So, paminawan ninyo ang kanang Maribel, Part 17. Hindi ko pinangarap na umibig ng pag-ibig at ilalaso ng... Ang karong mga higala, dili ta maglangan. Iya ang sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabihion. Itong sakit na parang langit lamang ang pakiramdam. Sige, pati ako ninyo. Dali na! Suwan kini ay kaog adlaw. Oh, sige. Ako sa mga panit ni Maribel. May severe allergy ka sa kahayag sa adlaw, Maribel? Ha? O dili kay usa ka lang ka-albino? Grabe sab ang reaksyon sa imong panit sa adlaw. Cindy, saan na siya? Namuwa kayo yung panit ko lang siya kisupan eh. Unsa kag matanga sa linalang, Maribel? Vampira ka? Maluoy, Bo. Patihan na lang ko ninyo. Pusila ko, boyet. Ay, Cindy, namuwa siya kayo na eh. Pasang pagkuha siya mga panit. Ha? Aray, Cindy. Sakit na kayo nga kong panit. Masunog ka sa kahayag sa adlaw? Maribel? Cindy, di siya ang ganyan tao. Kasakit. Dahil sabi itong batong ninyo eh. Hoy! Iyong sana ninyong babae! May nakakita tayo. Iyong sana ng babae! Ikaw na bahala niya. Isuod siyang balik sa budigang. Sige na. Oh, uy! Day! Ay, kung kain niya eh! Uy! Nagbuki siya. Nagbuki. Cindy! Ay, kung biyahe, Day! Ibiyaan ko eh! Hoy! Hoy! Iyong sama na siya! May sakit siya, Noy! Ibalik ko sa suod, boyet. Oo, dali, sud! Nay! Oo, okay rin eh. Ay, may allergy siya, Nay. May sakit. Ayaw mo pagpadul! Mamiyat na rin niya eh! Ayaw, mamiyat na! Hinaunsa man to si Maribel? Mura siya nasunog. Nga naman to siya. Ang iyang panit, namuwa og maayo nga naiko sa adlaw. Eho, timunia gid siya. Dili siya tao.
diha ka? Ay, sa maglasiya sa sakit ni mo eh. Anong masunog magaskayag sa hadlaw? Murang kag vampira. Sakit kayo? Oo, sakit kayo. Magamatay nga kasakit. Ha? Kakuyaw ko na magsakit. Buyet, maluoy ka. Buhiin na lang ko. May unta kon ikasulti kong tag-iya ni mong Restobar. O siya ato, sir? Oh. O para ba may mga bling? May ipangutan na lang unta ko. O sa manat, sir? Ang imong silbidura nga si Maribel ba? Maripot ba gabi din eh? Ha? Oh, sir, may kiniyag ka. O, igun sa ka man niya. Iya akong hingala. May nahitabo gabi itin eh. Unsa may nitabo din gabi eh? Mahimo bag imo konsultihan? Kuan, sir, kusog ba kayong uwan gabi no? May miabot ka customer si Maribel. Iyang giatiman. Unya, kusog na ang uwan sa gawas. O nabati ko na lang nga, nagkagubot na. Mao nga, migawas ko. O muya ko nakita si Maribel o ang babae nga nabasa sa uwan. Babae? O, babae. Guwapa. O nasuko siya ni Maribel. Unsa na itabo din he? Demonya ka na si Maribel! Usa ka demonya! Tanawag imong silbidura, oh! Kana! Usa sa ka demonya! O, Nganong imo man kung giingon ini, Cindy? Nganong gigukod pa man ko nimo? Tungod ka demonya ka! O kinahanglang mahibaw ang tanan sa imo tinaguan! usa ka ka-albino, Maribel? Albino? Oh, usa ko ka albino, Cindy. Ug dili ko demonya. Wa ko magtuo nga. Usa ka albino si Maribel. Pero okay ra na ako. Kay para na ako, swerte ko nga dunay trabahante nga sama niya, buutan. Pero ang babae, nasuko siya maayo kang Maribel. Kinsa ang maong babae? Gisangpit siya, sinde ni Maribel. Unsa? Mao ka na. Sindi ang ngan sa babae nga miguyod ni Maribel dito sa gawas o nangabasa sila sa uwan uban sa kalalaki nga tambukon. Si Buyet kini. Dinhi silang duha si Cindy. Oo, o nagkagubot ang mga customer. Gani, posible nga may katap na ni sa social media kay nakuhaan og ulagway si Maribel nga puti na kaayo. Unya, Nakita na ninyo? Kung unsa ning imong silbidura, ha? Nganong imo man ang gibuhat na ako, Cindy? Ngano man? Wa man ko manghilabot sa imong kinabuhi. Nang hilabot ka, imong gitintal ang akong pana. Dili ka na tinuod. Nagpakabuhi kong balinahon sa panahon sa kagabion. Pero imo kong gihilabtan. Ha? Kabit ka sa kumpana. Ungo ka na, mga bit ka pa. Mauling dautan ka kay abnormal ka man di ay. Dili ko ungo. Kung dili ko kabit sa imong bana. Dili ko dautan. Hoy! Ungo ka! Ungo ka! Helat! Oh, Ayaw pa kawawi ang akong trabahante. o nga no, ha? Ganahan ka paghihapon mo patrabaho niya, nga di bunya man to babayhana, tinunglo siya! Ayaw pa takag-ukaban ng imong baba. Ido ka ha ang imong kaugalingon, bahin na ng mga albino. Aron mahibaw ka, nga ikaw ang tinunglo tungod sa imong kahilabtanon sa kinabuhi sa uban. Pahawa din sa kong Restobar! Pahawa! Naluoy kay ko ni Maribel. Mura siyang natarantar sa kinidlap sa mga cellphone o midagan siya. Ug unsay gibuhat sa babae ug lalaki nga mipasakit niya? Gisundan nila si Maribel. O hangtod karon, wa pa balita bahay ni Maribel. Dili ka una, mama. Ug salamat sa information. Ha? Mauday nga nagkalapok ang sakilang gabi.
Kito na di anomalya nga gibuhat si Cindy. Ug karong buntag, posible nga may labot si Maribel siyang lakaw. Mao nga dili siya gusto nga muuban ko niya. Kinahanglan makitaan ko si Cindy. Ay na magigha si Maribel. Kanubuha mo siya mabalik. Si Ando kininanawag. Hello? Nang Rosa, wa pa ba mauli si Maribel? Wa pa gyud, sir. Wa sa siya makatawag? Wa sad. Nabalakan nagyukos kahimtang ni Maribel. Naunsa naman katao ng akong anak, adlaw na ra ba? Nahibaw ko na. Dili siya makagawas og adlaw. Busa, posible nga nagtago siya karon. Pero ayaw kabalaka ng pangitaon ko gyud si Maribel. Salamat. Gusto na ko mahibaw kung unsa na ginhitabo sa akong anak. Sige nang, manikaamot ko. Manaudayon ko nimo kung makita na ako si Maribel, ha? Sige na, bye. May abot na ginang akong gikanlokan. Hindi gin magbungag maayo ang pagsagol ni Maribel sa mga tao. Kinahanglan mo tago ginay sa gikan sa mga tao. Pero ay naman garo na nga akong anak. Unsa man kayo na itabo ni Maribel? Sakit gid kayo? Oo. Naginahanglan ko sa kong tambal sa panit. May tambal ka para sa imong panit nga napaso sa kainit sa adlaw? Oo, may tambal ko. Pero tuwa sa bay. May mo pagkuhaon ni mo, Boyet. Unsa? Di may taboy. Ipapatay ko ni mo si manginahan? Hingna lang siya nga. Nga giatiman ko ni mo. O dili ba, dada ako sa amo. Oh. Di ko magahimuan. Masuko si Cindy na ko. Cindy? Anong naama ka datiyo? Kuyawan man lang ko nimo. Nanawag si Andrew. Nangita ni mo. Unsa? Nilakaw si Andrew? Oo. Milikaw siya. Kaya nangita ni mo. Mangita ito trabaho. Diin man ka. Ay nagpangutana. Huwag kay labot. Oh. Diin ka, Cindy. Oh. Andrew? Niya ka sabay? Diin ka! Tugan! Andrew! Tugan kung diin ka gikan! Andrew! Cindy! Katapusan na rin na akong pangutanan ni mo. Ug ayaw na yung gubagaki. Kikipulaan ako sa imong kabagakon. Andrew, love! Wala ka sa puta ng imong ipanulti. Unsa naman sa nang imong duda na ako, ha? Dili ni pagduda, Cindy. Tungkol kinahibaw ko kung unsay imong gibuhat. Pero gusto lang ko nga makabati gikan mismo sa imong bakbak kung diin ka. O gunahuna, Cindy. Nga dili ko gusto og baka karong panahon na. Andrew! Sige na! Sultiin ako kung diin ka gikan. O unsay gibuhat nimo? Huwag ko'y kibuhat kinagutan, Andrew! May papilis kong gihikay. Hain ang papilis nimo nga imong gihikay, ha? Pakita ko! Oh, Hain! kuan, akong gipili dito sa opisina kay basig madaot ni mabasa. Ayaw na lagi pag bumakak, Cindy! Mipahawa ka na sa imong gitrabuan, di ba? Suwa ka na yung opisina dito. Kuan, may mga butang pa ko dito sa locker. O guwa pa rin ako buhi, Andrew. Okay, sige. Pero kagabi, diin ka maabtiguan. Ha? Kuan, misulti na ko nimo nga nalubog ang akong likid sa libaong, di ba? Mao nga, dugay kong na-rescue. Nga nang man ka manawag na ko, ano pasun di ka? Kuan, dili ko gusto nga mahasol ka. Kuan, Kakakon ka! Andrew! Nga nung ingon na anak na magkakapagkakon, Cindy? Wag ko mamaka! Namakak ka! Nahibaw ko nga dito ka sa resto bar nga kitrabuhan ni Maribel. Og inyo siyang gibasa sa uwan.
Ha? Mamaka ka lang gyapon? Cindy, daghan na kasaksi sa iyong gibuhat kang Maribel. Unya, inyo siyang gibasa sa uwan. Imo siyang gipakauwawan o karon. Nahibaw ka na kung unsa gyud siya, di ba? Oh! Nahibaw na ko! Usa si Calvino! Ug angay lang nga ibulgar sa tibuok kalibutan ang tinuod niyang pagkasiya tungod kay magdaog dangan sa kinabuhi sa tao ang mga sama niya! O kinsa ka gamuhukom og sama niya na, Maribel, ha? Kinsa? Cindy, kinsa ka? Concerned citizen lang nga naluoy sa uban nga maduulan ni Maribel. Tanawa ra gud ha! Tanawa kung giunsa ta niya sa paggubot. Siya ang nagdaog timbala sa tong kinabuhi. Apon misaag ka na, Cindy, nga dili na nimo hilabtan si Maribel. Gusto na ako siyang kalimtan, pero namakak ka na sab. Busa, sultihi ko kung hain karon si Maribel. Sultihi ko! Wa ko mahibaw. Nahibaw ka, Cindy! Ayaw pa ko makak! Wa lagi ko mahibaw. Cindy! Ayaw nagpuni mong saan ni Maribel! Sultihi ko kung hain si Maribel! Wa lagi ko mahibaw hain siya leche! Nahibaw kung nahibaw ka! Ikaw ang kauban ni Maribel siya pagkawa! Wa lagi ko mahibaw kung hain siya! Wa, Andrew! Maribel, noon sa man ka? Nagkurog man gyapon ka. Sulti kung si tambal mo kay palitan na lang ta ka. Wa ko mahinumdum sa ngan. Si mama lang ang nahibaw sa maong tambal. Boyet, maluoy ka. Sakit na kayo nga akong mga paso. Tambali ko. Dili ni mawa ang kahapdo sa akong panit, kung dili mabutangan sa akong tambal, Boyet. Akuan, akadiyot na nga. Kay tawagan ako si Cindy, ha? Boyet, sakit na gyud kayo. Oo, lagi. Tawagan ako si Cindy. Siya akong papaliton ng tambal. Ayaw pupusan ako pailog! Di ko mahadlok bisag kapila mapupos ng pailog ni mo, Andrew! Kung mauna, magbuwag na yun sa dayon, Cindy! Oh, ha? Dili na ako madawat ka ng batasan mong! Batasan sa mananap! Busa! Mag-iyahay na yun da! Sige! Sige, palayo na ako! Gabaan ka na ako, Andrew! Ang makasasaang asama ni mo, Cindy! Dili makagaba! Ha? Mga matay ramong tanang mga tao nga may pasakit na ako! Nagtuo ka nga magbalinaon ka kung imo kong biyaan! Hamukon kasi mo konsensya! Mag-antos ka, Andrew! Cindy! Iya ka na yun sa tanas! Kamu ang mga demonyo! Kamu ang mukamang sayuta! O katong Maribel, madugta sa paso sa iyang panit! Kung mauna, nahibaw kayo ni ay kung unsay nahitabo ni Maribel! Oh, Andrew! Nahibaw ko! O kung biyaan ko ni mo, mamatay siya! Cindy, wa na yung makatupong sa mong karautan! Mamatay si Maribel! Dong, unsa naman ang asawa mo, ha? Nagwala naman na, Dong. Tiyo, wa na ko kasabot ang bayana! Sige, biyain ko! Kay mamatay na yun si Maribel! Naibaw gilay siya kung hain si Maribel, Dong. O, Tiyo, nahibaw siya. O kinahanglan, mapatugaan ko siya. Uy, may nanawag. Shh! Ayaw pagsabat, Tiyo. Leche! Ano bang nanawag mo ni siya? Hello? Cindy, unsaan na ako sa Maribel. Nagkurog manig maayo. Nahilos gini ang panit. Pasag di siya! Pasag di siya! Bahalag mamatay na siya! Cindy, kinsa mamatay, ha? Ang imong pinangga! Mamatay na siya hapit sa hilos sa iyang panit! Ha! Da! Mayra! Gaba na ni Maribel! Ablihin ng putahan! Dili ko! Bahala ka! Bahala ka, Andrew! O ikaw, Boyet. Ikaw na'y bahala ng Maribel. Bye! Cindy! Buhiin si Maribel! Ha! Wala ko'y labot ninyo eh! Gibuwag ka naman ko nimo! Aw bahala na sa bus inyong kinabuhi! Gaba na lang inyo, mga panuwaya mo! Cindy! Maluoy ka ni Maribel! Dili mahitabog maluoy ko si mong kabit,
Andrew! Kinahanglang mapapasiya ining kalibutan na! Sorry gid kayo, Maribel. Pero wa na ko ikatabang nimo. Gusto ka nang pasagdan ni Cindy. Pagkadautan ko din yung duha. Mangita lang kung laing ikatambal sa mong paso. Boyet, nahibaw ko nga doon na pa'y gamay kaayo nga nahibilin sa imong kasing-kasing. Ayaw pa hinayak. Buhiin na lang ko. Sorry kayo pero di ko mahimong traidoran si Cindy. Kay praning ra pa itong bayanak. Makita na kung kitambali mo. Ha? Kadiyot, diya ka lang ha? Kinahanglang makabadbad ko ining akong gapos. Aray, kasakit sa akong paso. Si Mama. Nangita na gituron ako si Mama. Wa naman manawag si Sir Andrew. Naunsa naman ka si Maribel. Dili may mo magpundo ko din eh. Pero sakit pag akong samad sa pinusilan. Di pa sa ko makatarong og lakaw. Ginoo. Unang higayon nga mosampit ko nimo. Kung tinuod ka man nga na diha sa langit, nagtanaw na mo. Nabanging akong anak. Ayaw siyang pasunda sa tunog sa iyang amahan nga namatay tungod sa kabangis sa tao. Andrew. Nang pungpong sayawin dito sa kabinet. Ang bitiyo, kinahanglan mablihan ko ni Butan. Ayaw pagsuot, Andrew. Pusila ko kung gusto ka. Basta kayo musuod ko. Ayaw lagi! Ayaw lagi pagsuot! Cindy! Kinahanglan musulti ka kung hain si Maribel. Hain siya! Bisag patyod ba ko nimo? Dili ko musulti kung hain si Maribel! Cindy! Naunsam ka! Ngano'y yung anak ka naman kadautan karon? Kamu ang nakaingon. Inyo kong gipasakitan. Cindy! Huwag na kumakasabot ni mo! Unsa naman yun ang dagan sa inyong utok karon ha? Panahon na yun nga! Magbuwag-buwag ka, Cindy! Mga matay mong tanan! Cindy! Sige! Mao naman kahana ang imong desisyon nga palabihon ni mo ang pagpasakit ni Maribel kaysa tong kami niyon. Sige! Manamilit ako ni mo. Oh, Andrew? Padayon siyong pagkadautan, Cindy. Unsa man? Biyaan nagyong ko ni mo. Kung dili ka musulti kung hain si Maribel, dili ka na yun makakita na ako, Cindy. Oh. Unsa man? Sultian ko ni mo kung hain si Maribel o dili? Dili. Gahi ka na ginay kasing-kasing. Mas palabihon ni mo ang kasuko kaysa kalinaw sa kami niyon. Oh. Sige, Cindy. Goodbye, Cindy. Andrew! Sige! Sige, biyahe ko! Sige, biyahe ko kay mamatay ka si Maribel! Ipapatay ko siya! Andrew! Mabiyak gina si anak ko. Hindi siya mahadlo kay papatay ko si Maribel! Kinahanglang mamatay si Maribel! Mamatay! Si Buyet! Tawagan ko si Buyet! Paita ni Cindy eh. Ako malagi pasagdan upan ni Maribel. Kakuyaw na ba niya mong ibuhat eh. Mga pulis, dili ba ka kami ang ipangita na? Utsaom na ako.
Di na baka kumabalik sa gitaguan akong Maribel, no? Oh, cellphone. Cindy. Hello. Hain ka ron. Nagpalit lagi kong tambal para ni Maribel. Sige, gago. Nganong imo pa man ang tambalan nga patyo naman na nato siya. Ha? Saan ba magayo? Magsige magago. Lakaw, patya na siya ha. Kung ilabay sa kanal. Ha? Lihok na buyet. Aray! Kasakit akong kamot. Hapdos na gid kayo nga kung panit nga napaso sa kainit sa adlaw. Patyo na gid ko nila ini. Labi na nga nahibaw na sila nga lahi ko sa uban. Mas may katarungan na sila nga bupatay na ako. Dong, anong niya magkasagayt? At nga gusto hindi nga mulakaw, tiyo. Murag dili man siya mulakaw, dong. Pero nabati gina to. Ngayang gimanduan iyang kasulti nga ipapatay si Maribel o ipalabay sa kanang. Wala ko may bao, tiyo, kung saong ko sa pagpatugan si Cindy. Kung hain si Maribel. Usa naman ay mong asawa, dong eh. Mura mo gina siya og nasudla nagdaotang espiritu. Gusto ka, tiyo. Mura og napuse si Cindy. Ang akong ikabalak ang karon, tiyo, maok si Maribel. Kung saan naman lang kun patyon ko siya ni Buyit. Mao ka na ang akong ikalukan karon, tiyo. Kung patyon yun ni Buyit si Maribel. Posible na maugin na may tabo, no? Kay nahinayak naman sila. Naglipog ko. Kung unsa magi akong buhaton ini. Uy, ang inahan ni Maribel kining nanawag. Tumagain taon ko. Tumaga ko. Hello? Nang Rosa? Ando, kumusta na? Ay lang akong anak. May balita ka na babaeng kang Maribel? Nahibaon ako kung kinsa ang responsable sa pagkawa ni Maribel. Kinsa? Kinsa? Ang akong asawa, si Cindy. Unsa naman ang asawa ni mo, sir? Mura naman na siyang gayawaan. Ibuhat ko ng tanan aron masulti siya kung hain si Maribel. Apan, waha yun. Nag-ibuwag na sa gunia aron mahulga siya nga o masulti siya na ako. Pero, kahit yun kaayaw akong asawa. Mas maayo pati gali ko kung hangyo sa mong asawa. Nga iuli na lang ang akong anak. Oh, tuod. Gusto. Kuhaon di ka din sa inyo nang. Di ako sa tindahan na mo sa merkado. Ari ko kuha. Ako na mo hangyo sa mga asawa aron ni uli si Maribel. Maribel, ni anang tambal. Salamat. Ay, pagpasalamat ako. Kay kaaway ta karon. Dili ta kaaway, Boyet. Naibaw ko nga wa ko nimo isipa nga kaaway. Tugod kay gipalitan pa ko nimo og tambal. Pero, mialalay ko ni Cindy. Kaaway ka punta. Niya, tambalan ako yung mga paso. Aray! Sorry. Sakit eh. Ato, nanawag na ko si Cindy. Unsa maiyang tuyo. Nagsusi na pa siya kung patay na ko. Ipapatay ka na niya. Ug ipalabay kas kanal. Unsa? Ingon anak na siya kadautan. Nganong imo pa man kong gitambalan nga patyon raman day ko nimo. Wa pa kumutando nga patyon ti kaoy. Pero imo kong patyon di pa. Ambot lang. Pero sa pagkakaroon, tambalan taon na ka aron mahupay ang gibati nimo. Ayaw na lang kong tambali kung imo man lang gihapon kong patyon. Ha? Ayaw na paghago. Sige, pusila na lang ko. Aron matapos na nga akong pag-antos. Nahibaw ko nga gukdon lang gihapon ko sa mga tao kung mahibaw sila nga dunay albino nga sama na ako ining dapita.
albino nga dunay sakit sa panit. Unsa ba gid ang sakit nimo? Solar urticaria. Pero mas grabe, severe. Buti pa sabot nga sobra kuka, sensitibo sa kainit sa adlaw kaysa normal nga mga may sakit og solar urticaria. Mao ba? Mao ka na, Boyet. Pag nasunod kini dako sa akong amahan nga patay na. Kaluoy giday nimo. Uy. Nanawag na sab siya. Hello. Unsa man? Patay na si Maribel? Cindy, di mahimo nga magpabuto ko diri. Uy, silencer niya akong pistola. Wala nog ni ini dipita. Tuk ana siya. Tuk ka ba? Puslan man. Cindy, wala gigikadlog bisan gamay diha. Wa na, Boyet. Gusto kong makita na siyang patay. Kanang ma-headline yun siya, nagkapatid ka, ha? Pasikaton ko ang kamatayo ni Maribel. Awan sa man, magsulti. Magkahimo ka sa pagpatay ni Maribel o dili? Kay mangita kong lain na magkahimo ini. Ako na. Aw, naaraw man di ay na. Kana. Sige. Sa sunod kong tawag, kinahanglang patay na si Maribel. Unsa na magid kayo na itabo karon ni Maribel? Gikulbaan akong maayo. Unto na. Kinahanglan ako na makikigsulti sa asawa ni Andrew. Hain naman ni si Andrew. Niya na si Andrew. Salamat kaniya ka na. Dali na lang. Angkas na. Oh. Namingaw man sa gawas. Nagpaabot tingali si Andrew ang gawas ko. Natuod tingali siya. Nga dili mamatay si Maribel kung niara ko sa among kwarto. Leche, may nanuktok. Cindy? Oh, niya na sa Andrew. Bisag unsa pa'y buhato ni mo, Andrew. Mamatay gid si Maribel. Ma'am. Oh. Maluoy ka sa akong anak. Buhay na lang yung taon siya. Ako inahan ni Maribel. Saan ako ni mo, kung ibalik lang ni mo na ako ang akong anak, magpalayo na yun may ining dapita. Dili! Mamatay ang imong anak! Ma'am, nahibaw kong wa makasaag akong anak ninyo. Unsa ni? Nalipong ko. Cindy? Nagsuka ka? Mabdus ka, Cindy? Let's rin kinabuhi, Hoy, tiguang. Dili ba hitabo mabusulti ko ninyo kung hain karon si Maribel? Tugod kay dako kay saan ako ang imong anak. Cindy, may barag ka. Ano sa makaday, Cindy? Wala magkakuyapon. Panggawas mo kay wa mo'y makuha na ko. Ipapatay ko na si Maribel. Ma'am, ang gaba dili magsaba. Kung papasakit ka sa lain, pasakitan ka sa soban. Doon tugbag ang tanan tang binuhat. Hilam! Cindy, doon sa mga kakuyapon ka naman sa akong tanaw. O ikaw, utol kang tiguwanga ka. Unsa mong mga klasiha sa tao. Mga dangan mo, mga barangan mo, unsa? Normal ang mga tao, ma'am. Ikaw ang gikaon sa imong kasuko. Sasayop ni mo hunahuna. Pero may panahon pang mabakwi ni mo ang tanan. Dili! Ha! Mamatay ang imong anak! Cindy, ayaw palabis yung pagpagkadautan. O gusto mong mahibaw nga patay na si Maribel? Pwes, tawagan ko siya. Anong ingon pa na nakasuko ang imong debate para sa akong anak? Hilaw, tiguang! Inyo kong gipalagot. Gipalagot ko sa imong anak. Busa angay lang nga mamatay siya. Hello, Cindy. Pabati mong maayo, ha? Pabation ta mo sa bag-ong balita. Oh. Hello, Cindy. Unsa naman? Patay na si Maribel? Oh, patay na.
Dili! Ang bina! Sige! Ikay pag-insulti ni Boyet! Hello! Boyet! Unsa gibuhat mo ni Maribel? Wa ko sa ini, Andrew. Igo lang ko gisugo si mo asawa. Salbahis ka! Giunsa ni mo si Maribel? Ako gipasil. Ngano na kahimo ka man dinidong? Dakong krimen ka na dibuhat mo sa akong anak. Silo ako ninyo. Sa ning tanan ni Cindy. Bye. Hello? Hello? Halang akong anak! Hello? Salbahis ka! Salbahis ka, Cindy! Salbahis ka! Sige! Sige! Pati ako! Aron mamatay sa kining imong anak, Andrew! Unsa? Mabdos ka? Oo. Mabdos ko. May laing tao na mati sa akong pagigsulti kang Cindy. Si Andrew. Og ang imong inahan. Nganong gibuhat man to nimo? Ang hain. Nganong gipatuo mo sila nga gipatay na ko nimo? Kuan, di ko gusto nga mapunan akong sa tungod lang sa kadautan ni Cindy. Kung mauna, dili ko nimo patyon. Wa sa ko na nga mapatay og tao. Labi na gini mo. Nausa ka babay. Gusto ka. Bisan ingon ini ko. Pero, doon na pa ko'y kaluoy ni mo. Ug sa ubang mga babay. Salamat. Kuan, Maribel. Pasagdan talang una nga magtuo silang tanan. Nga patay ka na. Boyet, salamat ka doon na pag-yun dahil biling kaluoy diha sa imong kasing-kasing. Usahay, padalang gid ko sa ka-agresibo ni Cindy. Ug sa kadautan siyang nauna. Pero, bisan nun saon ako gunahon na day, di ko makahimog pagpatay og tao. Usbon ko. Salamat, Boyet. Pero, Maribel, pasilo ako. Ha? Ngano man? Di sa mahimo nga buhian taga karon. Unsa? Tinuod ba nga mabdus ka sa atong anak? Oo. Mabdos ko, Andrew. O kung gusto ka nga adto ko mga naksud sa prisuhan, sige, ipapriso ko! Cindy, unsa-un naman ka? Ay baka tupong sa mga salbahis. Dautan ka! Ating Andrew! Waan na tingawangan kay makuha! Manarosa! Ayaw bugnuan si Cindy! Kalma lang! Kalma lang! Kalma! Kasi kalma! Kalma! Gusto mo kalma ko bisag patay na akong anak! Masilutang gihapon si Cindy manang! Sige! Ipapriso ko! Hayop ka! Hayop kang matagas pagkatao! Yo! Dadaon na sa gawa si Manang Rosa! Okay, dali una sa gawas manang. Dali! Gabaan ka pa unta sa magibuhat sa akong anak! Ha! Gabaan ka! Sige! Hilaki ninyo ang kamatayon sa tinunglong albino! Husto na, Cindy! Hilom na! Hilomon ko ni mo? Hoy, Andrew! Patay na si Maribel. Busa huna-hunaan na lang ang atong pamilya. Nabuang ka na, Gyud, Cindy! Nabuang ka na! Ako o ang atong anak lang ang angay mong mahalon, Andrew. Nakuyapan siya! Cindy! Cindy! Dautan siya! Dautan siya! Dawato na nato nang napatay ng imong anak. Dili ako madawat ka. Patay na si Maribel! Pero nang, Dili! wala tayo mahimo. Patay na siya. Tiyo! Ano bang si Kenan, Tiyo? Tatawag mo sa ospital si Cindy. Ug ikaw nang, ani ka lang una din ha? Pabuta ko sa akong pagbalik. Tiyo! Ikaw na yung bahala ni Manang Rosa. Oo, dong. Dali. Iyata mo si kanan. Nausa mo to salbahin sa asawa ni Andrew. Nausa to nga di ba na ko yung panban.
Cindy? Cindy! Nalipong ka ba? Leche, ning akong vertigo. Pahuway lang diya. Leche. Dadaon di ka sa ospital. Karam ko makabantay. Daot naman kayo ni si Cindy. Lahi na yung lawas kisa sa una. Kalit ang ipagugo. O sa'yo tingali ko sa nakatampo ini. Pero, oy saan niya? Tumutingali ka na siyang kisabak. Unsa man ang hitabo ka? Si Maribel. Gipatay yun ni Boyet si Maribel. Sa may buhatan ako ni Cindy nga. Mabdos na masapni. Kalibog yung kinabuhi ah! Inom mo na yung tubig na. Dali na. Gusto ko makita patay lawas ako kanak. Lang, daotang tao ang may patay niya. Posible nga ilabay gini. Pagka makaluluoy sa akong anak, umamanong ta sa isa, ini magdayon. Ikaw lang siya nakikigala kang Andrew, pero ganong gisilutan mo siyang sama ini. Kamatayon pag inipahamtang niyang silot sa akong anak. So tanaw ko na ng Cindy, no? Wala naging sa siyang kaugalingon. Murag, apektado na yung utok sa iyang kasuko. Pero dili niya agad patyo ng akong anak. Tungod na sa pagpagkikigala ini siyang bana. Usa sa na sa nakapalibog sa iyang utok. Karang sobra ng pangabubo. Day, Maribel, andam na ang sikinan. Kinahanglan nga makabiya ta din eh. Intikyop sa kangit-ngit. Ha? Asa man ta? Iuli na ko nimo sa amo. Ako anday, dili lang una. Unsa man di imong plano nako? May bawra ka unya. Ang importante nga, madata ka palayo din sa budika. Imo kong taguan? Mao ka na ang makaayo ni mo, day. Kinahanglan nga magtuo ang tanan nga patay ka na, Maribel. Unsa? Maugit ka na ang maayong buhaton. Ilaron sila. Wala tala ikapilian. Samok na kaayo si Cindy. Gusto ka na kitig ipapatay, busa. Siya ang ilaron ta. Uspon ko. Salamat. Ayaw pagpasalamat eh. Kay dili ko hingpit nga butang tao. Oh, ha? Dali na. Mamaya na tanin ng dapita. Hapit na mong ngit-ngit. Aray. Hinay lang. Ha? Hapdos pa man ka ng imong mga paso. Sakit pagyud kaayo. Torang akong jeep. Saan mo kayo gibuhat ni Boyet ron nga sa patay lawas ni Maribel? Ganun nga, parehas mas lakadautan ng Cindy. Bisan saon, dili pa ko makatuo nga gipatay ni Boyet si Maribel. Bangis siya. Sama siya kabangis ning akong asawa. Ikaw ba si Andrew? Nakabat mo na ang imong asawa? Salamat. Kumusta naman pamati mo sa mong lawas? Nga nang kiluwas pa man ko nimo. Abid akong saprisuhan ako nimo dadon. Kung tinuod nga mabdos ka, angay lang ipadoktor ta ka. Karon nga, may anak na ta. Unsay plano mo? Kinahanglang ipakataong mo siya. Ug pagkahuman, tubagon mo ang kamatayon ni Maribel. Oh, ang akong anak ra gyud ang importante nimo. Anak ko siya. Ugwa si labot sa mga sa imong nahimo. Ha? Huwag yun iko'y bili para nimo. Ikaw ang nagtangtang sa imong bilis, hindi. Laing karagdagan sa utok. Huwag ka na gani magununa sa imong lawas.
nakabantay ka ba? Nga may hugo ka? O kinsa may dili mo hugo sa imong kibuhat ako. Naa ka na sa bana, Cindy. Ang tarang gibuhat ni mo. Imo yung ibasol na mo. Nga naman, naunsa man ka? Bisit ning gibati ko. Karon nga niya na magka sa ospital. May mapagsultihan ko ni mo. Kung hain karon si Maribel, kinahanglan makuha ko ang patay niyang lawas. Dili pa panahon. Cindy, patay na si Maribel. Busak kinahanglang mapahilo na siya. Di na kinahanglan. Unsa? Unsa hindi na kinahanglan? May plano na ko sa patay niyang lawas. O paabutan na lang ninyo nga mabalita kini. Ginoo ko, Cindy. Naunsa ng utok mo? Ha? Okay naman ang utok ko. Kamu ang nakaingon ini kung nganong mulabad ang akong uusahay. Ikaw ang nagdasi mong lawas. Ug ikaw la makakontrolar sa imong kasuko o pagdumot. Kung masuko ko, kinahanglan makabawas ko. Huwag ka ba mahibaw, anak? Ha? Asawa ko nimo, pero wag ka mahibaw nga duot sa bukog ko kung masuko. Cindy, ug kay gipasuko man ko ninyo. Inyo man kong gipaselos ug maayo. Mamatay ang tinubdan sa akong kasuko. O karon, luag na akong dughan. Luag na akong dughan nga patay na si Maribel. Dili ka magmalinaw na ini, Cindy. Ayaw ka pala ka. Magmalinahon ko. Magmalinahon ko. Litsye. Anong nilabad ang ako? Tungod na ka na sa imong gibating kasuko. Wala ko masuko, no? Kaya nakabawas na ko ni Maribel. Ug nahibaw ko nga mag-uol ka usab sa iyang kamatayon. Nabasa ko na sa imong mga mata, Andrew. Cindy. Okay ra gid nako kung muhila ka na sa akong atubangan tungod sa kamatayon ni Maribel. Sige lang. Hilak lang diha. Nabuang ka na gyud. Mugawas na ko. Dili ka pa may mong gawas. Magpaabot ata sa resulta sa tanan nimong laboratory test. Oh, niya na ta? Kang kinsa man ang bayang butangan man ako. Amo lang bay. O ako na lang nagbantay anak kay tuan naman sa gawas ang ako maigsuon. Kinala mo tago ka diha kay doon na pa ko'y laing buhaton. Unsa naman sa pagbuhaton mo? Kinalang mabalita ang imong kamatayon. Aron makaabot kini kang Cindy. Mao ka na ang iyang plano? Nahibaw na sila si Andrew nga patay na ko, di ba? Oo, pero nahibaw ko nga magpaabot paghihapon si Cindy sa imong patayng lawas nga mulutaw. Ha? Kun mao na, patyon ko di ay ko di mo? Gipatay na teka, bagong kinabuhi na nimo karon. Ang akong buhaton, mao na lang ang pagpakitag ebidensya nga patay ka na. Dili na nimo ma-fake, Boyet. Sa gobyerno, pero kang Cindy, mahimong ako lang mapiki. Kaon og maayo, ha? Rosa. Ay, Rosa, dito tayo mga ano? Oh, Rosa. Tawagan lang kong maming. Ikaw na yung abuhan ni Andrew. Oh, ako. Pa? Wa ba'y nanawag ang cellphone ni Dong Andrew? Wa man. Hinara kong nag-atang manawag sa Andrew, kay ingon man ka. May nabisihan lang tingali siya. Unsa man na si Cindy. Ingon ana na ganda siyang utok. Oh, dili man. Pantog gani si Andrew. Nakurat na iyang kausaban karon. Lahi na yung kay siya kumpara sa una. Kriminal na siya. Kinahang labas inutan siya. Nang itugyan na ni Dong Andrew ang tanan. Dili siya kasaligan. Ang ano nakasulti makang dili kasaligan sa Andrew. Tungod kay asawa niyang utok sa pagpatay ni Maribel. Pero iya gihapon ning tabangan. Kung posibleng mo laban siya ini. Lahi si Andrew. Pabuton lang nato siya sa iyong hukom.
O mingon man siya nga, ani ka lang unas bay. Bitaw. Ani na lang siya pabuta din eh. Mo na, mas maini mong may kaubar kasi mo pagbangutan karon. Ingo sa di pa ko mga tao nga patay lang ako anak. Hindi yun. Mao na niyang imong kwarto. O, dili na ka gapuson. Salamat. Ayaw ka guol. Dili ti ka unsaon. Salamat, Boyet. Pero nabalaka ko sa akong inahan. Unsa naman kayang gibati karon? Klaro na lang kaayo nga nag-goal siya nga nahibaw nga gipatay ti ka. Pero watay mahimo. Gawa sa pagpatuon na lang nilang tanan, di ba? Kita lang duha ang angay nga may baw nga buhi ka. Mamauli na ta, Andrew. Dagat ako buhaton. Unsang may buhaton mo? Ipalubong si Maribel? Cindy, uha ko magtuo nga ingon anak kakakalma sa dakong sa nga nahimo nimo. Ayaw na pagsama, Andrew. Dawata na lang ang patay ng imong kabit. Okay? Oh. Doc? Oh, Dok. Dok, unsa man? Pila ka buwan naman ang akong anak sa inyong tanaw. Sorry. Oh. Si sorry, Doc. Dili ka mabdos, Mrs. Dili ko mabdos? Kung mao ka na, unsa man hinungdan siyang pagkalipong o pagsuka-suka, Dok? May sakit ang imong asawa, mister. Oh, sakit? Unsa may akong sakit, ha? Doc? Unsa? May nakita kaming bukol sa imuhang suso o kinahanglan nga masusi kung unsa ning klasiha sa bugon. Dili may mamagdugay ko din sa ospital, Doc. Dagan kong buhaton. Kinahanglan mamatit as Dr. Cindy. Mrs., kinahanglang magpatanaw ka ni anang bugon sa imong suso. Tuhod kay dili kini maayo sa among tanaw. May bugon ka sa suso? Okay, sige. Check upon magako nimo, Doc. Sige. Pero may tawagan una ko, ha. Biyai una ko ninyo dinhi. Dok, may mo bag kita lang una ang magsulti? Okay. Magkita na lang ta sa akong clinic sa Picas Building after 30 minutes. May pipila lang ko ka pasyente nga bisitahon. Cindy, kinahanglan mo sunod ta sa tambags, doktor. Wa ko'y sakit, Andrew. Nagduda ang doktor sa iyong gibati, Cindy. Pusa, ipatanaw ta ka ng bugon nga naasi mong suso. Okay, sige. Bahala ka. Pero biyai una ko din hiya. Cindy, unaha imong lawas. Ug ayaw ang imong kasuko. Dako ka nagsa nga nahimo. Kamu ang nakaingon ining tanan. Ginoo ko. Ayaw pagkila sila sa pagsampit sa Ginoo. Dako kay kagsa nga nahimo. Lakaw na. Pag-igsulti magakas doktor. Biyai na ko din hiya. Gusto si Boyet. Kinahanglan magtuon na si Cindy nga patay na ko. Aron mahiluna na siya. Pero ang akong inahan, unsaon man ako si Mama. Dili pa himo nga mag-uul siya. Sod lang. Maribel? Nia. Gidadaan ka kag pagkaon? Salamat. Pasensya na. Itlog ug hammer gyud ang akong nadadiri nga pagkaon para nimo. Gabi na mong Okay ra. Sige, kaon na. Kinalan nga mulig-on ka. Pero si Mama, nabalaka ko ni Mama. Sorry. Pero kinalan nga mag-ulo sa bang imong inahan. Manang Rosa, lam na gabi.
Pawin? Hindi niya ko makatawag nga maghuna-una sa akong anak, Lupi. Naibaw ko. Sakit ang nitabo niya. Pero kinahanglang masilutan si Cindy. Siya ang sanaan sa tanan. Kinahanglang ma-report ni sa kapulisan. Na Rosa, hatagan lang una na ito higayon si Dong Andro nga mo'y mo planos tanan. Patay na ang imong anak. Gusto na lang. Pahuway lang una. Paabuton lang na to nga mabalik si Andro. O ikaw na ang makiksulti niya. Anong ingon mo na anak ka na utan sa iyang asawa? Saksi kong muutan na akong anak. Gusto lang si Maribel nga makikigala sa mga tao. Dili na to kontrolado ang tanan. Ang dagan sa utok ni Cindy manan. Bisan ako, wa magdahom. Naingon siya na anak kadautan. Sa ako nang giingon. Pabutol na yung una na to nga mabalik si Andro. Una ka mo report sa kapulisan. Pagsabot una mo. Dok, unsa mag-sakit sa akong asawa? Sa pagkakaroon, dili pagid ko maka-confirm. Kaya kinahanglan mag-agi una siya og mga laboratory test. Pero unsa may imong duda siyang sakit? Okay. Mangutana una ko nimo isip ba na ni Cindy. Wa kapag yun makabantay sa kausapan niya? Labi na sa bugon sa iyang suso? Ha? Bana ka magyud. Ikaw gyud ang unang makabantay sa mga kausaban sa iyang lawas. Di ba? Wa ko makabantay, Dok. Kuan man gud. Pila na kabuan nga nagubot ang among pagpuyo. Maodi ay nga wa ka makabantay nga doon na siya bugon sa suso. Unsay butong ipasabot, Dok? Mga pagduda lang una kini, Andrew. Kinahanglan nga masusi ko kung unsa ka ng bugon nga naa sa suso sa imong asawa sa dili pa uwahi ang tanan. Unsa? Tungod kay posible nga kanseros kini. Unsa? Posibleng may kanser si Cindy. Ginoo ko. Unsa man ang klasiha sa pagsuway ang imong gihatag nako. Pero kailangan mapacheck up jud si Cindy. Cindy, kailangan magba... Wa na si Cindy siya hingdaanan. Sa CR. Wa sa siya din sa CR. Hain makadi si Cindy. Ang listening nga. Wa gid siya din sa kwarto. Salamat sa pagpakaon ako, Boyet. Ayawan ako pasalamati. Kay papatamaw man sa atong drama. Ugma sa buntag sayo, bubalik ko din Tambag lang, ayaw na pagawas din sa imong kwarto. Ayaw pamintana. Ayaw gid pakita og laing tao. Ha? Kinahanglan nga magtuog yun ang tanan nga patay ka na, Maribel. Wa gyud sa sulod sa hospital si Cindy. Wa sab siya din sa gawas. Klaro na lang kaayo nga misibat siya. Manawag ko sa bahay. Paningwaangam katuga man ng Rosa. Kinahanglan makita yun ang patayang lawas ni Maribel, Lope. Si Andrew na lagi nang ang bahala ni anak. Mananawag. Si Andrew man hello? Dong Andrew? Tiyo, batayi ko maulis si Cindy sa bahay. Nga naman. Di ba nag-uban mo diha sa ospital? Misibat siya, Tiyo. Unsa? Kung maabot siya diha, ayaw na yun palakta.
Makapugog ako si mo asawa dong. Di ba na baya ka? Sa batasan niya to. Gay kay ko. Basta-basta, Tiyo. Pag niya lang yun siya. Ako suwayan. Sige, Tiyo. Pangitaw pa na ako siya. Mabaulir tayong ko diha. Kung makita na mo siya, Tiyo, tawgarayin ko. Manawag lang ko nimo. Di lang ko mangugutan ha. Uyunta, di ko magpatuga-tuga og pugong sa imong asawa ha. Kay labad kay tugo. Sige, Tiyo. Tawgarayin ko. Bye. Bye. Lopi, unsa nahitabo? Si Cindy nang misibat ko sa ospital. Unsa na sa kay plano sa salbahe sa Cindy? Likuan ang suoton nga danong. Kinahanglang makita ko ang patayng lawas ni Maribel. Ihunong anang punuan sa mangga. Wa mo si Cindy din eh. Hain man yung siya. Ang sarang ka ang masuot siyang Boyet! Boyet! Boyet, hain ka! Boyet! Huwa na sila din eh. Gilabay na tingali ni Boyet si Maribel sa kanal. Pero hain man ka ng kanal. Boyet! Boyet, hain ka! Huwag yun si Boyet din eh. Diin man ka niya napitak po sila si Maribel. Kung iyagin po sila nis bodega si Maribel, may dugo yun na din eh. Pangitaon ko ang lama sa dugo ni Maribel. Hello? Dungandro? Niabot naman si Cindy diya sa bahay, Tiyo? Wa pa man dong. Unsa? Kung mauna, uwa si planong muli diha. Ha? Wag yun. Mahadlok ito si inaani Maribel. Tiyo, ang maamin lang una si Manang Rosa nga. Di lang unang mudanggol sa kapulisan, Tiyo. Ako una rin husayo si Cindy. Mahal gid ni mo yung asawa dong, no? Kay bisan nakasaan na ni, imo pa mangyapong tabunan. Posibleng may sakit si Cindy, Tiyo. Oo. Sakit sa utok. Labaw pa na, Tiyo. Unsa? May sakit siya. Huwag mo na ang gustong susihon sa doktor, Tiyo. Apan misibat siya sa ospital. Unsa may sakit niya? Posibleng cancer, Tiyo. Ha? Breast cancer. Huwag yun din si Boyet o ang patayng lawas ni Maribel. Kinahanglang matawagan ko si Boyet. Bisit! Wala ko akong cellphone. Tuwa sa bag. Leche, bisit! Bisit! Cindy, tubag ako. Dili ko siya matubag. Naunsa man yung bayana. Unsa sa kay plano niya. Lahi na yun ang dagan sa utok ni Cindy. Dili na siya ang Cindy nga nailhan ko nga buutan ug masinabuton. Huwag yung bisan gamay na lang lama sa dugo sa sawd niya sa bodega. Animal. Kinahanglang makita ko ang patayng lawas ni Maribel. Panuway sa di akong paglipong-lipong ay makabara man sa akong buhatonon. Kuhaan ko akong cellphone. Tawagan ko si Boyet pag-usap. Nganong dili man ani mo tupagon ang nanawag? Tungod kay si Cindy ang nanawag. Si Cindy nasab na? Unsa naman sab kay ang tuyo nimo? Klaro na kaayo nga gusto siya may baw kung unsa nang gibuhat nako sa imong patayng lawas. Dili gid siya mohunong unsa? Mahunong siya kung makakita na siya sa patayng lawas nimo. Unya, unsay buhaton nimo? Wa pa ko may baw. Pero ang importante nga nalayo ka niya, dili ba? Pero nahimo na nimo siyang kaaway. Ug posible nga manugo na sab siya og laing tawo nga mususi nimo. Maugid ka lang iyang buhaton.
Pero andam na ko. Saunsa? Sa patay nga mahitabo. Boyet. Kinalang pangandaman si Cindy. Kay pulos, kadautan ang naa sa sud sa iyang utok. Mausap ka na ang ako makita. Ambot, ngano nga iya gyud kong giinitan nga kabit sa iyang bana. Sulti ko na ko sa tinuod Maribel. Tinuod ba gyud nga wa mo'y relasyon ug ang iyang bana, si Andrew? Naay Ginoo sa langit nga nagtan-aw nato, Boyet. Siya ang bugtong saksi nga wa ug wa mi relasyon si Andrew. Higala lang ni. Ug mao kini ang gipangigihan ni Cindy, ang inyong kasuod. Boyet. Higala ko silang duha, si Andrew ug si Cindy. Ug karon pa sa ko makakita ni Andrew nga makigsuod og laing babae. Tungod kay ako ang nagluwas nila gikan sa mga daotang tao. Unsa? Gipariglahan sila sa dahan dito sa among probinsya. Ug ako ang nakakita nila. Gipuspusan ko og kahoy ang gustong mupatay ni Andrew. Ug ang lalaki nga gustong mulugos ni Cindy. Unsa? Mao ka na ang sinugdanan sa among panaghigalaay ni Andrew. Iya kong gipangita bisan ko nagtago ko sa panahon sa kagapion. Kung mao ka na, sila ang nakautang og kabubuto nimo? Labaw na gid kadto si Cindy? Mao ka na. Pero gisilusan ka ni Cindy? Mao ka na ang wala ko masabti niya. Nganong nangabubhuman siya nako. Nahigala raman mi ug ang iyang bana. Wa ba'y pagbati nga gitaguan sa inyong panaghigalay? Nakagusto ka kang Andrew, unsa no? Buotan si Andrew nako. Magyunahon-naon siya nako. Ug siya lang ang midawat sa akong pagkaalpay, no? Oh. Ang ibang gibati niya sa ilawom sa imong kasing-kasing, ang gusto ko may bawaan, Maribel. Ambot. Wa ko ba kasabot sa kong gibati para kang Andrew? Oh. Unsa ang gibati nimo nga wa nimo hisabti, Maribel? Gusto ko siyang makita kanunay. Gusto kong mapati ang tingog ni Andrew kanunay. Gugma na ka na, Maribel. Oh, gugma? Gugma. Naigugma ka ni Andrew. O nabasa ka na ni Cindy sa imong mga mata. O sa mga mata ni Andrew. Unsa? Di na mahunong si Cindy ay. Di lang kihapon ni mo siya tubakon. Wa na mi angay istoryahan pa. Unsay buot pong ipasabot, Boyet? Gusto ko lang tuliron ang hiwi nga daan nga akong gisubay, Maribel. Ikaw ang mutulid sa hiwi kong daan. Litsi ka, Boyet. Litsi ka! Ano di makabutubag na ko? Kinahalang mahibaw ko kung diin mo ilabay ang patayng lawas ni Maribel. Panuway ka, Boyet. Tubag ako! Tubag ako! Panuway! Hindi siya matubag. Litsi! Panuway! Kalitsis na niya akong lipong-lipong. Uy! Lopi, huwag maghapon ba ulit si Andrew? Buntang naman. Huwag maginang. Antod si Cindy. Huwag pa man mauli. Nangita patingali si Andrew sa iyang asawa. Kinahanglang ma-report na sa kapolisan ang nahitabo sa akong anak. Ayaw lang una nang. Ako nagsultihan ang kapolisan nga nawa ang akong anak. Di na ko magdaangan, Lopi. Ha? Pero, kuya mo magunang kung musumbalik na ni Dong Andrew. Dili ra ni musumbalik niya. Ang importante nga naan ang mga polis ka mangita sa patayng lawas sa akong anak. Kana, anak tadi mabulyaso. Moingon kang missing si Maribel. Unya, moingon sab ka nga patay ng imong anak. Ha? Narusa, si Andrew na lang lagi ang paabuta. Tungkol kay ang iyang asawa, ang suspek sa kamatayon ni Maribel. Busa, siya lang ang makatukmo ni nga mo surrender. Pero bakit ang pagka niya si Cindy? Umilayas na makaani sa ospital. Oh, Nana si Andrew na. Dong, kumusta naman yung mga lakaw, Dong? Hay nang imong asawa, Andrew. Gipadakop na ba ni siya sa kapulisan? Pasaylo ako ng Rosa.
Pero, wala na akong makiti ang akong asawa. Kung mauna, ipapangita siya sa kapulisan, Andrew. I-reporta sa kapulisan ang krimen nga gibuhat sa mga asawa. Nang Rosa. Hindi ko pinangarap na Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabhion. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas, Aldwin Nakurda. Recording editor, Ariel Mancao ug John Lloyd Cabiana. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. mga yakap sa tuwing pagmulahan. Huwag mo ito mga kalisunars ang part 17. So, hapit-hapit na ganyan drama matapos yun. Ang gamay na lang yung pag-antos ano. So, mahuman aguban na nga ito na nakapaminaw na kuhan. Balhin ko slain kay nahuman naman, no? Nya sa kuhan po sa Mangtas. Nihina na ang biyo sa Mangtas kay nakapaminaw naman ang uban, no? Na kay balo na sila sa sumpay, wani trailing ba? So, gamay ng bios, ang mga bag-o na lang ang bios, aning Mangtas. Wala wasa ko ma-upload doon, kining baribila kung gipanikamutan na ma-edit ka rin. Daghan dyan nag-request labi na si Mambil, shout out Mambil, Chuli Wongs TV, o sa uban pa nga nag-comment. Okay, thank you so much for watching and God bless.